Magkahanda! Kauban si Teacher Perlita Casas. Hello mga bata! Kumusta na kamu? Mali pa yun ako, nakakita ninyo. Dali magupanta, aron makapunta. Atong paligunon, atong edukasyon. Bakit Juan? Adun ako'y pagbaba. Unsa gani akong pangalan? Teacher Perlita. Very good. Ako ang makauban ninyo nini kanang usa ka semana sa klase. Nakita nako nga andam na ang tanan. Tana, magkapo na ta. Mga bata, bisan anaalang kamo sa iyong kasatag sa kapanimalay, ipadali ni hapon nato ang atong pagkaon. Pinaagi sa pagtan-aw, pagpaminaw, o pagbuhat sa mga buhaton na naanihing video presentation. Okay, kay andam naman kayo ang tanan, mamarog kita alam sa pag-ampo. Sanayan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Among langit ng amahan, isimba na mo ang inyong pala. Daghang salamat sa agapan ng grasya na imong gihatag kanamo. Mapasalamaton kami kanimo sa among kasatag sa kapamilya na nagmahari kanamo. Panalipdi kay kami sa COVID-19 virus. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus, imong anak, among Panginoon. Amen. Ato usab hatagan ug higayon sa pagpampo ang atong mga igsoon nga dili katoliko. Sama sa paglimpyo sa atong lawas, pagtutbras sa atong ngipon, pagsudlay sa atong buhok, paghugas sa atong kamot, o pagkaon sa masustansyang pagkaon. Aron, himsog kita sa kanunay.
Kinahanglan adunay mugiyakan ninyo sa pagbuhat sa mga buluhaton. Ikaduha, mag-amping sa paggamit sa gunti o sa mga mahait na butang. Ikatulo, mutubag sa mga pangutana. Ikaupat, manglipyo sa lamisa human sa mga buluhaton. O dili makalimot sa paghugas sa atong mga kamot. Quarter. Packet 1. Aduna koy pagbati. Family poster. Unang buhatunon. Maghimo og poster sa pamilya. Gamitunon. Gunting, pictures, glue or papilit. Crayola. Pamaagi. Ginikanan o maguwang giyahi ang inyong mga bata. Andama ang mga gamit sa poster. Ipakita ang mga picture. Kolori kini. Guntinga ang mga picture. Ipapilit ang mga picture sa poster. Karon, isulti ang inyong nabuhat. Pamilya nga papa, mama ug mga anak. Pamilya nga lulo, lula ug apo. Pamilya nga iyaan ug pag-umangkon. Pamilya nga papa ug anak. Pamilya sa bata ug foster parent. Okay, kay nakabuhat naman ka, unsay imong gibati sa imong pamilya? Nalipay ako! Letter Mosaic M. Ikaduhang buhatunon. Maghimo og M mosaic. Gamitunon. Glue or papilit. Bond paper. Panaksan nga naibugas. Activity sheet. Gunting. Lapis. Pamaagi. Ginikanan o maguwang palihog sa pag-iya sa inyong mga bata. Andama ang mga gamitunon. Guntinga ang mga picture nga naa sa papel. Ipapilit ang mga picture sa litrang M. Gamit ang duha ka tudlo, subaya ang litrang nga M. Sunda ang saktong pamaagi sa pagsubay sa litra nga M. Dako nga litra nga M. Linya nga pabarog. Linya nga pahandag paingon sa tuo. Linya nga pahandag paingon sa wala. Linya nga pabarog. Gamay nga litra nga M.
linya nga pabarog, linya nga pakurbang pakulog, linya nga pakurbang pakulog. Maayo mga bata! Karon, isulti sa makatulo ang paninog sa litra nga M. Ginikanan o maguwang, palihog sa paggiya sa inyo mga bata. Andama ang panaksan nga naay bugas. Isuwat sa bugas ang litra nga M. Karon, pagkuha og papel. Isuwat ang litra nga M. Isulti sa makatulo ang paningog Ipabalik-balik ang lima ka pamaagi hangtod mahanas. Letter Mosaic A. Ikatulong buhatunon. Magbuhat og A mosaic. Gamitunon. Glue or papilit. Gunting. Band paper. Lapis. Panaksan na naibugas. Mga picture. Pamaagi. Ginikanan o maguwang, palihog sa paggiya sa inyong mga bata. Andama ang mga gamitunon. Guntinga ang mga picture. Ipapilit kini sa litra nga A. Gamit ang duha ka tudlo, subaya ang litra nga A. Sunda ang insaktong pamaagi sa pagsubay sa litra nga A. Dako nga litra nga A. Linyang pahandag paingon sa wala. Linyang pahandag paingon sa tuo. Pahigda nga linya. Gamay nga litra nga A. Lingin. Pabarog nga linya. Maayo. Karon, kay nasubay naman nimo ang insakto nga litra nga A, isulti sa makatulo ang paningog sa litra nga A. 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 Ginikanan o maguwang, palihog sa paggiya sa inyong mga bata. Andama ang panaksan na naay bugas. Isuwat sa bugas ang litra nga A. Sige, pagkuha og papel. Isuwat ang litra nga A.
Mga bata, kay kamao naman kamo musuwat sa litra nga M o sa litra nga A, karon isuwat ang pulong mama. Ipabalik-balik ang lima ka pamaagi hangtod mahanas. Ikaapat nga buhatunon, mag-ihap og mga butang, wala hangtod upat. Gamitunon, upat kaahos. Pwede ra ilisan og lain nga butang. Pamaagi, ginikanan o maguwang, giyahi ang inyong mga bata. Andama ang gamitunon. Pilay sulod sa kamot. Wala! Pilay sulod sa pikas nga kamot. Upat! Wala, dungagan og upat, pila tanan. Upat! Pilay sulod sa kamot. Usa! Pilay sulod sa pikas nga kamot. Tulo! Usa, punan og tulo, pila tanan. Upat! Ipabalik-balik ang lima ka pamaagi hangtod mahanas. Checklist. Alang sa mga ginikanan o maguwang kabahin sa nahimo sa bata. Butangi og check kung nabuhat. Ikis kung wala nabuhat. Pamaagi sa buhatunon. Una, naihap ang mga ahos nga naas sa kamot. Ikaduha, naihap ang aho sa pikas na kamot. Ikatulo, naihap tanan ang mga ahos. O ang ikaupat, nahanas sa pagdungag. Mga bata, unsa ang inyong natapunan karong adlaw? Malipayon kami! Karon, kay nahuman naman kita sa akong mga buluhaton, maghipos na kita o maglintyo. Gayon sa pag-ampo ang atong mga igsoon nga dili katolikong.
Walay bisan usa sa mga bata ang hikawan sa kinaadman. Ampin!